Excited og madasigon ang mga bata nga nagpabakuna sa dry run sa pagpamakuna sa mga bata nga edad og 12 hangtod sa 17 anyos dakbayan sa Mandaue. Si Nico Serino sa report. Sa Mandaue City Sports Complex gipahigayon ang pagpabakuna sa mga bata nga walay gipamati sa lawas. Usa kanila si Andre Gores nga nag 12 anyos lang sa miaging Oktubre 28. Gani may pasiaw pa nga nagpabakuna siya aron makasuroy ug makakita na sa iyang crush. Makagawas. Ano makagawas ka? Hindi ka lang pidaran o sino? Ito mga crush no? Kaya pa may kalili mo. Kauban ni Andre nga nagpabakuna ang iyang maguwang nga si Adrian 13 anyos ug ang ilang ig-agaw nga si Margaret Gatpolentan 16 anyos. Human agniha sa ilang inahan nga si Agnes. Ako gid sang ingon sir nga magpa-vaccine gyud para at least safe sad sila ba aron makagawas pud sila. Pag first, mahadlok siya ka injection man. Gihulagway ni Dr. Debra Maria Katulong, Medical Officer sa Mandaue City Health Office, excited ug madasigon kaayo ang kabataan nga nagpabakuna. By tomorrow or starting Monday, musugod na gid mi og kanang dinaghan ng atong expected for pediatric vaccination. Usa ka gatos ka mga bata ang gibakunahan sa Mandaue City Sports Complex, samtang laing 50 ka mga bata nga dunay comorbidities ang gibakunahan sab sa Mandaue City Hospital. Gihulagway nila ni Dr. Jezer Nerj Burden Salo ug Dr. Madonna Caminero nga mas luwas ang mga bata nga may comorbidities kung mabakunahan. For adult is 15 to 30 minutes good. But for this patients, atong gi-extend to 1 hour ang monitoring post-vaccination. More on bronchial asthma and usually the bronchial asthma. So mo man gud ang more predisposed nimo to COVID kay respiratory man sad siya nga sakit. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.